ilang mga pakita ito po dari no mga bagyo. Source of income po nila yung tao no. Ano ba?
baligya no. Ini ba si mo baha? Dam na day? Wala ginawa. Nagkakabaw. Mabaahan day siguro ni Ani. Day no. Ah, dam day ani. Abaw na ito. Mukha siguro ni kanang kasaguan no. Ang awas ani day. Pwede na siguro katong balikon. Ito. Ayan na miss. Kari Elarisie. Ng Alpi ng Dores. Wala. Pwede maliksi sa una. Very good, right?
Balilihan. Guys, balibot. Thank you so much. Balibot sa pag-subscribe sa among channel. Sa among channel di ay. Girls, mix videos. Pag-iyasad si Dayina Gaborno. Oh, salamat Along Edwin. Yeah. Thank you, ate. Salamat